Sinakongga pirated CDs o DVDs nasakmit sa Barangay Sentro, Dakbayan sa Manawe. Gibanbana sa Optical Media Board nga mobalor kini og 23 milyones ka pesos. Kini gitutukan ni Chona Carion. Moabot sa 168 ka mga sakong pirated CDs ug DVDs ang nasakmit sa Optical Media Board uban sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Division sa Mandawi City Police Office. Kini human nila girombo pasado alas 9 kagabi ang merkado ug ubang dapit sa Barangay Sentro. Din kasagaran gibaligya ang mga pirated CDs ug DVDs. Kasagaran sa mga tendera dayag kaayo nga namaligya niini diha sa merkado bisan kun illegal kini. So lantaran ra gyud na sila makita lang gyud sa publiko, especially diri duol sa market, and for sa katong operation ni focus lang usa ta diri sa sentro. Ang nasakmit nga mga pirated CDs ug DVDs gibanabanang mobalor og 23.5 million pesos. Awhag sa kapulisan sa mga gagmay negosyante nga dili na lang mamaligya og mga ingon-aning butang aron dili masakmit. Ang OMB nangayo og assistance sa kapulisan sa ilang paglibot sa mga dapit nga daghang mga namaligya og pirated CDs ug DVDs. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisda.